Duna may koneksyon ang balaod sa Dios ug ang balaod sa tao. Ning ato karon nga segment atong i-connect ang balaod sa Ginoo ug ang balaod sa tao. Sumapa sa Book of Genesis. Sa dihang gimugna sa Dios ang kalibutan. Bisan ang mga sakop sa kinaiyahan, dunay balaod nga angayang sundon. Gipahimutang sa Ginoo ang adlaw, panahon sa adlawan, aron dunay kahayag ang kalibutan. Samtang ang buwan ug ang mga bituon, iya usab nga gipahimutang panahon sa gabii, aron dunay danag ngadto sa mga tao ug sa kalibutan. Sa dihang gimugna sa Dios ang unang duha ka mga tao nga sumapa sa balaang kasulatan, ginganlan og Adan ug Iba, duna siya'y balaod nga gihatag ngadto nila. Unsay ilang buhaton pagduma sa paraiso ug unsay gidili. Ug sa diha nga nalapas sa mga tao ang gidili sa Ginoo, sila gisilutan ug gipalayas sa paraiso. Atong makonek kini sa balaod sa tao. Ang atong mga balaod dinhi sa yuta, dunay taas nga koneksyon sa balaod sa Ginoo. Pananglitan, panahon ni Moises, sumapa sa libro sa Exodus, kapitulo 20, versikulo 1 ngadto sa 17, gihatag sa Ginoo ang napo ka mga sugo. Ug nahibaw mo, mga 7 niini ka mga sugo nahimong sources sa balaod sa tao. Pananglitan, tahuron ang atong ginikanan. Na-incorporate kini sa atuang family code nga ang mga anak mo hatagayon og pagtahod ngadto sa mga ginikanan. Ayaw pagpatay, ug mopatay ka, prisuhon ka. Ayaw panapaw, ug mangabit ka, prisuhon ka. Ayaw pangawat, ug mangawat ka, prisuhon ka. Ayaw pagsaksi ug bakak. Ayaw pagtinguha sa butang nga dili imo. Sa napo ka mga sugo nga gipada sa Ginoo ngadto ni Moises, hangtod karon ning atuang modernong henerasyon, dako kini og influence sa atong balaod. So ang balaod, gituyo kini og mugna sa atuang Dios, aron dunay gitawag og order. Dili ba magka yamukat, dili mamugna ang disturbo, dili ka makahasol ngadto sa imong isig katao. Atong makonek sa ato karong panghitabo, labi na sa nagkadaiyang mga anomalya sa ato ang panggobyerno, kabahin niini ang gitawag og flood control project. Kung ang mga na-involved niining mga anomaluso nga substandard nga flood control project, mga ghost flood control project, ni tahod paunta sa balaod sa Ginoo, dili sila makahimo og anomalya. Ug ila panggi tamud
ang mga sugo sa ato ang Dios. Kabahin sa sugo sa ato ang Ginoo nga dili man ikaw mangawat. Karon ang mga na-involved niining flood control project, klaro magining graft and corruption, kasong plunder ang ilahang nahimo. Gawas nga nakasupak sila sa balaod sa tao nga dili mangkurap. Ila usab nga nasupak ang balaod sa Ginoo nga dili mangawat. Ang balaod sa Ginoo niingon ayaw pangawat. Og mangawat ka, ikaw maimpyerno. Ang balaod sa tao niingon ayaw pangawat. Og mangawat ka, ikaw mapriso. Busa sa gikainguna, duna gayoy koneksyon ang balaod sa Ginoo ug ang balaod sa tao. Og sa gikaingon na usab, ang tao nga mahadlukon sa balaod sa Ginoo, mahadlok usab nga mo lapas o musupak sa balaod sa tao.